Di ba ako cobra? Nabakan ko bitin! Agad! Nabakan ko bitin! Nabakan ko bitin yan! Tabang muna! Tabang! Bay! Natabang ni Bay! Nabakan bitin sa tayo doy! Init kay Balo! Init kay Day! Kasi ipil-ipil lang. Kau man sa gagmay pa. Bay! Tabangin ko Bay! Sa tayo doy Bay! Nabakan ito bitin Bay! Tabangin ko rin niyo ba? Loy kayo dito sa may... Tayo doy! Doy! Oh! Tali na ba? Tali na ba? Tara Bay! Tara Bay! Tara Bay! Tara! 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 Sa tayo! Tara! Tara! Sa tayo doy! Di ba ako cobra? Wala na kayo magawa sa ogres kayo. O sige, parawag niya. Kailangan kong gawin. Anong gano'n pa silang mga butko? Patay na! Patay na! Dala! Ulo, patay na karablakan. Patay! Wala, bitin. Kuha! Ang ulo, to araruan. Ang ulo sa kubra yata. Uy, tapos kita. Murang kobra! Kobra! Ara. Mamatay ako doon. Hala, kubra. Kubra. Kobra! Nakuha po daan ni Oy. Kubra energy drink, mani. Gago!